matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, pizza 23 ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluang tudling sa ato mga balita, wanted sa kasong pagpanglugos na sikop sa kapulisan. Paghilakip sa MSU-IIT sa Asia World University Ranking gidaig sa konseho. National Milo Marathon gipalig-on ang sports tourism og ekonomiya sa Iligan City. Pagdaghan sa mga kaso sa dengue sa nasod niadtong Mayo, dili angay ika-alarma. DOTR nag-andam na sa mga patakaran alang sa fuel subsidy. Barko sa Japan Maritime Self-Defense Force nakaabot na sa Pilipinas. Balita sa gawa sa nasod Thailand, gipahugtan ang pagbantay sa border tungod sa nisamot nga panagbangi nini sa Cambodia. Balita sa kinabuhing Kristohanon, lalaki nga adunay pinakataas nga IQ sa tibuok kalibutan, gibutyag nga Ginoo si Jesus Kristo. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop si alias Constantino, 64 anyos, tungod kay wanted kini sa kasong pagpanglugos. Gihimo ang operasyon sa pagdakop kaniya og nasapon kini dito sa iyaang panimalay sa Purok 5, Lower Kaplag, Barangay Ubaldo Laya, sakop ni Dakbayan Siligan. Nakuha usab gikan sa iyang bulsa ang 8 ka pakete nga gituang shabu. Sumala pa niya nga igo lamang kining gibilin sa iyaha aron dili moadto na og layo ang mga parokyano. Wala siya moangkon sa kasong pagpanglugos, batok ngadto kaniya og anaa siya karon sa kustodiya sa Police Station 4. Gidoso ni Councilor Rosby Queenie Belmonte, Committee Chairwoman sa Edukasyon, ang resolusyon gumikan sa nakabot nga kalampusan sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology sa Time Higher Education World University Ranking karong tuiga. Sa resolusyon ni Councilor Belmonte na sukip nga rank top 1 sa Physical Science in the Philippines number 801-1000 sa the World University Ranking 2025 by subject ubos sa core discipline sa Physics, Mathematics, Chemistry, Statistics, Astronomy, Geology ug Environmental, Earth and Science. Ang MSU-IIT usab rank top 2 sa Pilipinas Asia University Ranking sa number 601 plus sa Asia sa the World University Ranking 2025. Rank top 3 usab ang eskwelahan sa Pilipinas sa number 1501 plus the World University Ranking 2025. Og rank top 4 sa University Impact Ranking sa Pilipinas number 801-100 sa the World University Ranking 2025. Girekognisar usab sa konseho ang papel sa mga estudyante magtutudlo og staff sa MSU-IIT Administration sa ilaang madasigon nga paningkamot og dedikasyon sa paghatag og kalidad nga edukasyon.
Gibutyag ni Chief of Staff Jules Bernie Padilla o gagilauman ang 6,000 ka mga runners nga miapil sa kick-off sa Mindanao League sa National Milo Marathon. Makatabang kini sa kita sa mga patigayon din sa Iligan. Sumala pa ni Padilla ang runners sa ubang dapit dinhi mukaon, mamalit o magpalabay kagabion. Dugang pa ni Padilla nga kabahin kini sa direksyon sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao ang health o wellness. Gani sumala pa ni Padilla nga wala pa ni nga event, namugda na ang wellness area sama sa Medical Rotunda Park o River Esplanade. Gibutyag usab ni Padilla nga all-out support ang lokal nga kagamhanan sa National Milo Marathon o mapasalamaton sa mga organizers nga dinhi sa Iligan gipahigayon. Si Milo Sports Head Carlos Sampon nakadaig sa mainiton nga pagbiabi ngadto kanila. O karon sa balita sa kauluhan, gisiguro sa Departamento sa Panglawas nga dili angayang ikabalaka sa publiko ang nahimong 6% nga increase sa mga dengue cases sa nasod niadtong katapusang 2 ka semana sa Mayo. Sumala pa kang DOH spokesperson Albert Domingo base sa datos sa ilang buhatan. Sugod sa Abril 27 hangtod sa Mayo 10, nakarecord ang Departamento sa Panglawas og 6,192 ka mga kaso sa dengue nga medyo mitaas niadtong Mayo 11 hangtod sa 24 ngadto sa 6,217. Sumala pa nini wala kinin magpakita nga makaalarma ang nahimong pagsaka sa kaso tungod sa mga ting-ulan nga panahon. Mosaka gayod ang ihap sa mga kaso sa dengue. Luyo nining tanan na nawagan si Domingo nga normal ang nahimong pagdaghan sa ihap sa mga nataptan sa dengue sa nasod ingon ani nga panahon. Ang dili na unta kini masamutan pa. Dugang pa ni Domingo nga nasulod paghapon sa global standard ang fatality rate sa Pilipinas sa pagsumpo sa dengue. Gibana-bana nga ana sa 0.4% lamang ang kasamtangang fatality rate sa nasod kung asa usa kagatos ka mga Pilipinong adunay dengue, dili mo lapas sa 4 ang nangamatay. Samtang una na usab niini naglusad na og programa ang Departamento sa Panglawas aron mapakusgan pa ang ilang pagpakigbatok sa pagdaghan sa dengue cases sa nasod nga Pilipinon. Kasamtangan nang nangandam ang Department of Transportation sa mga guidelines alang sa distribution sa fuel subsidy nga ipangapod-apod sa mga mamahimong grabing maapektuhan sa pagtaas sa presyo sa krudo o petrolyo kini sunod sa may grabing tensyon tali sa Iran o sa Israel. Sumala pa kang Transportation Secretary Vince Dizon, adunay nakagahin nga 2.5 bilyones pesos alang sa fuel subsidies nga ipanghatag sa departamento. Sumala pa niya giandam na ang mga guidelines aron gilayon nga makakuha ang mga tsuper o mga sektor nga grabing maapektuhan sa pagtaas sa presyo. Gisiguro sa ni Dizon nga ang naasoyng subsidiya ang sigurado madawat sa mga benepisaryo nini tungod kay dako-dako usab. Sumala pa niya ang gihupta nilang pundo sa pagkakaroon alang niini. Samtang nanawagan usab ang kalihim sa mga transport groups o pipila ka mga operators nga dili na muhimo og mga kilos protesta tungod kay adunay tabang usab sa nga paabuton kung asa maoy nahimong direktiba usab ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang gilayon nga ipangapod-apod ngadto sa mga nanginahanglan sa naasoyng subsidiya. Nauna na niini gisiguro usab sa Department of Energy nga padayon silang mihangyo sa mga oil companies nga hatagan bisan gamay lang nga diskwento ang mga tsuper aron nga malikayan usab ang mamahimong pagpataas pamasahe ngadto sa mga commuters. Nakaabot na sa Pilipinas ang 2 ka barko sa Japan Maritime Self-Defense Force
nga gilangkoban sa GSISA ug ang GS Susunami isip kabahin sa ilang deployment sa Indo-Pacific karong tuiga. Ang paghidangat sa mga sakyanan sa kadagatan ang mainiton nga giabi-abi sa Philippine Navy og nagpahigayon usab og disembarkation ceremony alang sa mga opisyal nga sa hanay gikan sa lain-laing mga nasod nga maoy mga partisipante sa Ship Rider Corporation program tumong sa pagdeploy sa mga barko nga mas mapakusgan pa ang regional security sa pamaagi sa pagpahigayon og continuous joint exercises kauban ang hukbong dagat sa Pilipinas sa Indo-Pacific region. Dugang pa sa mga katuyuan nini nga mapalaluman pa ang tactical capacities sa GMSDF o bisan ang mga pagbugna usab o pagsalig sa mga kaabin nga mga nasod alang sa suporta sa multilateral defense cooperation sa naasing rehiyon. Samtang ang pagdunggo sa mga naasing barko ang pamatuod lamang nga padayon nga niduyog ang Japan sa pagpalapad sa kadagatan sa kalinaw bisan sa pagpatuman sa seguridad sa mga nasod sa Indo-Pacific. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipahugtan sa nasod nga Thailand ang pagbantay nini sa border human nga nisamot ang panagbangi nga nasinati nini kauban ang nasod nga Cambodia. Sumala pa sa Thailand nga gipahugtan sa kasundaluhan ang pagbantay sa teritoryo nini sa Thailand-Cambodia border tungod sa pagsalikway sa Cambodia nga makigpulong sa Thailand alang sa de-escalation talks. Giakusahan sa Thailand ang Cambodia nga mao ang nagpasamot sa dili maayong sitwasyon, samtang pakyas usab ang ASEAN chair nga Malaysia ug ang nasod nga China nga matabangan ang duha ka nasod alang sa de-escalation efforts. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibarugan sa usa ka lalaki nga Ginoo si Hesus Kristo. Usa ka pamahayag diin gisgutan niya ang iya ang pagtuo sa afterlife. Ang naasong lalaki mao si Yong Hoon Kim, ang giilang world's highest IQ holder tungod sa iya ang IQ score nga 176. Sumala pa niya nga si Jesus mao lamang ang dalan kamaturan o pamaagi sa gikutlo gikan sa John 14:6. Gisgutan niya sa X nga 1 sa mga nindot nga nahitabo sa iya ang kinabuhi mao ang pagkakuha niya sa BA degree Christian Theology nga gitawag niya nga ultimate discipline of all fields of study. Kasamtangan nagtrabaho si Yong kauban sa mga sikat nga mga katawhan sa tibok kalibutan alang sa pag-uswag sa health sector. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang Metro Manila, Calabarzon, BRMM, Soc Sargen, Davao Region, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati pagyapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:29 ug mosahop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa tumbalitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, Kabisaya, Nonaybi. Magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.